Shout out dahil sa mga followers na ko diha nga solid supporter. Daghang salamat sa inyong pagsuporta. Naata karon diri sa Siap kay kinilagi magbiyahe ang atong motor, mangayo man pud siya sa iyang bahin niya karon kay nangayo man siya sa iyang bahin, atong katagan sa iyang bahin. Atong gipalitan og rayos bag-o kay haron kondisyon na pud ang dagan kay nangabali naman guni kay dugay-dugay naman guning motora. Hinuon sa nang uban inig gawas gikan sa tindahan nga motor ila din ipalayan ng rayos pero kini siya mag 18 ka buwan karon pa na ko gipalayan ng rayos kay karon pud na bali niya basta mabali na gani yung rayos ayaw na lang gid mo pagdaghang langas ayaw niyo pon yung rayos ilisi ginata ng rayos kay basta magsugod na nagkabali magsige na lang ginagkabali niya mauni ang atong tigalayan no sa forma lang daan maayo na ni simulayan ari na jud ko magpalayan permi kadaghan jud ko nagpalayan ani niya sukad pa sa una nga na ako ilain motor kunya karon human naman og taod niya ang rayos ako na pong gitaod ng ligid ako na lang ning taod nino kay medyo busy siya sa trabaho na siya gipang bulkit kunya karon di mo sa taganahan nga magtan-aw lang moapil pud ta og trabaho moapil ta kita mo tangtang sa ligid o kita mo taod kunya medyo gutom naman jud no mangita na sa tao kananan o kananan kanang isna kanan mainom taong bugnaw umukaon taong pahan karon mangita ta karon mga idol watan ninyo mga idol ato sa nitiwason mga idol kunya karon mga idol hapit na gyud hapit na gyud tadong na ta sa isna kanan mga idol tara mga idol o to ara isna ta mga idol umukaon taong pahan mga idol nya mainom taong soft drinks mga idol bugnaw kay mga idol nya dili ta magpataka sa tong lawas mga idol kung utuman ta kaon yun ta mga idol kanaw niya atong puhunan sa pamasahero kada adlaw mga idol kay kita mga driver mga idol mangita tag kwarta para makakaon ta dili ta mangita kwarta para dili ta makakaon mao ra gani puhunan to mga idol mangita kwarta para igasto mao na nga ayaw gyud mo pag budget sa inyong kwarta para sa inyong lawas kinahanglan mo kaon gyud mo basta gutumon mo.